Mga keiksonan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated idang tuluman nun mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Iwinyo kinasingkasing nga magadapit ka ninyo o magapanginaot nga kamong tanan karon na kamo sa sa inyong mapanglawas in ana napahigayon ang inyong kaugalan aron sa pagpatalinghog ninyo mga kamaturan nga makapaghatod ka nato to sa kaluwasan nga kini sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uba naman sa mga basahong referensya nga delikaso pak sa biblia nga gitullo ni Master Ricardo amo padayon sab nga among gitullo kaninyo og nining tungura among mainitong pagpangamusta sa mga igsoonan sa naga kalelaeng mga dapit kwasta kaniyo labina sa mga chapter president moy nag abaga on Adonai kaugalihon ninyo nga pag-angkon sa radio station para maialagad kining maong tulumanon og Ingon man sa mga membro dere sa PBCM compound kumusta kaning tanan sa inyong pagkamalahutayon sa atong obligasyon para sa atong programa. O para sa tanan dili nato kalimtan atong obligasyon sa binulan sa paghatag para sa PBCM Palace reconstruction o ingon man ang atong hiniusang panagtigom nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ang Marso o ang Agosto 19 o ang Desembre 29. O ganyan tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. usab si Brother Dibs Rizaba nang umusta kaniyong tanan, mga kaigsunan. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga ka Kini usab si Brother Ronald Kanyaman. O gihatag ko usab kamo sa pa sa kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingo usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ibang hilista brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo sulod sa usa ka na nga mga paghatod sa mga kamatuoran Ingon ini kita nga oras mag-igsoonan sa inyong pagpatalingo nining uh, 27 na ka mga registration mabati ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi Bisayas ug Mindanao mga igsoonan. O dini nining maong sibihan sa inyong pagpatulinghog dini sa RP Index Kio, Teleradio Cagayan de City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo, alauna matapos magsugod sa alas 12 ang takna sa kautohon. O ay pagsubli nini sa matag adlawng Martes og uh, huwibis, alauna alaon sa alas 12 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, ang programa makita usab kini sa YouTube. Ingon man, mabati og makita usab kini sa para Parasat Cable TV sa TV5. O mong mga pagpasalamat sa tanan nga mga kaigsunan nga suporta sa mga radio station labi na dinis Balingasag, Misamis Oriental, diin ang programa mabati dinhi uh, sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas gagabi on matag adlaw domingo gisuportaran sa mga PBC Women's Group Ubo sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio Ini sa Hingog City, makiksuran mabati ang programa Matagadlong Domingo. Alas ayos nga ito sa La City, ang tag na sa Kabuntagon sa Real Beat Radio. O gisuportaran kini sa uh, unang -una, sa Executive Vice President Reverend Charlie Huinio. Ingun man sa mga Kisimundo family o man sa kaubang ministro brother Mario Chabit. o kusabang naghatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gabaligya sila sa mga brand new tires and batteries na nahimutang ang ilang tindahan sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Dinusab sa Villanueva, Misamis Oriental, mabati usab ang programa sa Kabusis Power Radio. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabihan matang adlong Domingo gisuportaran kini sa atong kaubang Ministro Brad Dever Rizaba. O dinis kagayan Diro City mga kaigsunan sa DXRU Radio Ultra 1188 AM Band. Mabati usab ang programa matag Domingo alas 10 ng sa alas 11 ang tagna, sa kabuntagon. Dini usab sa Tandag City mga kaigsunan, mabati na usab ang atong programa matag Sabado sa inyong pagpatalingog, alauna una alas 12 ang tagnas sa Kapunong, dinis sa DXBP Sure FM 97.5 o gisuportaran kini sa mga kaigsoonan ubos sa pagdumala sa presidente brother Dimitrio Campado ingon man ang iyang mga ofisyalis o sa mga pamilya kanunigo ato usab nga gikumusta o gitagaan o pagpanimbaya uh, ang chapter president ni sa Claveria France, number 2 ang chapter president brother Asunciano si Montesilio o ang advisor din sa Cleberia, uh, branch number 2, Sister Saturnina G. Gunayan. At usap nga gitimbaya ang mga kigsunan din sa Montesorte Carmen Bohol sa mga pamilya divino nila ni Melissa Divino Dayundon. O usap ang atong pagpanimbaya ni Sister Annabel P. Divino, PBCM member. Og dini sa Tinipong bansa sa Amerika makikisunan ang naahatak-usab og suporta PBC member Sister TC C e ay ko lihat. Ingunman uh, PBC member Sister Lily Patterson. Og ang mga Hermias sa An Amakiton family labi na sa iksoon brother Nicodemus ni Kiermias ato sa mga dinis sa Tinipong bansa sa Amerika. man ang atong iksoon Sister Lily Ama Kiton Barton, salamat kayo sister sa imong paghatag og suporta usab. og ang pamilya usab din sa Valencia Bohol din na membro pinagis pagpaminaw din sa Sibihan sa Radio Ultra, ingon man sa pagsudong sa atong YouTube, Brother Nilo Hodilia og sa si imong pamilya may yung usab. Ang legal counsel sa pagtulunan sa BBC mulay lain, attorney Ramil G. Carion. O kumusta sa tanan nga mga higala na mga salesman? Ang atong igsoon uh, Ikson din sa Taguluan, Brother Jerry kila o si mong pamilya. Atong igsoon Engineer uh, Brother Derwin Bubong, Mangalos, og si Brother Froylan, ang Gina Factoran, Mangalos. Kaninyong tanan, nga nagpaminaw, karon nga mga pagsibiya sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, kalakip kamo sa among mga kipanimbaya. Diyan tungkos na magpadangat sa mga pangutana, itiks lang sa numero 0917-811-8882. Pagroon sa pag-iskot sa tema, balik ko ka mo kang Reverend Sarli. Ini karong tungura mga mahal lamong tigpamin, oh, ang atong pag mao, ang gipasabot sa Juan Gis 30, parto. 2. Mm. Nga nung atong gipadayon kini, tungod kay takdo usab sa nagapangutana na to, nga si Rodrigo Dayata Mau nga atong ipadan kay daghan man ni og mga gipangkuaan nga rason tungod kay na abot sa atong kaugalingon nga nakabsan man kita sa oras og atong hisgotan nga daghan pang atong uh, pagahisgotan para sa ikalamdag sa nagapangutan na kadato sa Nining tungura akong uh, man ikaw higalang Rodrigo Dayata kumusta kini mo? Og atong pagbabasahon ang iyahang uh, pangutanan pangutana nato o atong adisyonalan o mga rason Brad Dever. Okay, rin batong pagbabasahon, pagbasahon okay ang comment ni Brother Rodrigo Dayata sa PBCM Libuna Branch sa Facebook din hini siya ni comment nga ang in charge ni ining uh, Facebook page mao si Brother Jimmy Alcala. Mao kinirib atong pagkabasahon ng iyang comment ni Brother Rodrigo Dayata ni adtong Marso 19, 2023 sa alauna 23 sa hapon. Mao kini nagingon. Na ako'y pangutana. Nganong magpatawag man mo nga Dios nga usa usa raman ang Dios Juan G. 30. Ang Dios usara. Higalang Rodrigo de yata, amo nakining natubab, no? Nga, kung imo kami gisundan, nga wala ka na magpasabot, nga usara yun. O dili kami mao ang nagpatuo nga Dios. O dili, diha sa katumanan sa mga magtutudlo, siya gipadayag nga Espiritu Santo. O nagtuta nga ang Ama Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo Dios sa pagtudlo siya man ang katumanan depende na sa mga tao nga mong kay kay ang uban dili man mo to pero as long as nga na membro na siya sa PBSIM nakahibalo sila tungod kay ilang giduki-duki o gisusi nila kung tinuod ba ang among mga katarungan pero granting nga dili tuuhan ang among magtutudlo tungod kay daghan karon nga mga pagtulunan pananglitan United Pentecostal Church of Christ. Doon ilang pagto nga si Kristo maura ang amahan, maura na ang Espiritu Santo. Balibali ba? Si Kristo maura ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo maura si Kristo, o si Kristo maura si Yuba? o si Yuba maura si Kristo, o ang Espiritu Santo maura na si Hiuba, si Yuba maura ng Espiritu Santo. Sa laktod ng pagkasulti, usa lang ang ilang pagto na pagtulun-an nga wanis daghan karon bisan pa sa mga born again pero taliwala nga ingon ana ilang prinsipyo nagangkonay sila nga sila kada usama oit matuod og dili magdinawatay ng ila moy tinuod ang amo lang higala kay napamatud ana man eh. gawas nga gingon nga ako og ang amahan usara sa English na sa King James version I and my Father are one. Dili lamang ang Biblia na bilanggo sa Juan 10.30. Kaya kung moad ka ka, na naapay, tulong nga giusa. O sa ato ng napamatudan, sama sa magtiayon, sa 19.5.6 sa Mateo, sa ato ng naiskutan, nga ang bana o asawa, sa diha nga mag na sila, gikwinta nga dili na na sila duha, dili usa. Sa realidad, isa bagyo duha bisan pa ang adlaw sa Dios ang usa ka tuig 365 days mm. nga unya sa pagkwenta sa Dios usa lang na kaadlaw Unya unya naapa ang usa kaadlaw nga ang usa ka libo ka tuig mo sa Dios ka usa ka adlaw Mayong atong timanan nga ingon yana nga usara na sa panglantaw sa Dios na kung nahimo nga ang usa ka libo ka usa ka adlaw ang usa ka tuig usa ka adlaw nga 365 days na unya usa ra ka adlaw mo nga adunay gisgutan sa Biblia nga tulog ni sila unya giusa dunay duha unya na usa kalakip na diha niya sa Juan 30 ang pagbantay sa mga karniro nga sa kamot sa amahan dili maagaw sa dito pa niya ang maumakaniro ng mga katawhan. O pag-abot na kang Kristo nga na-intrigar, dili usab maagaw sa kamot ni Kristo. Monang, nagkahiusa sila. O kalakip na niya na ang pagka-Diyos ni Kristo nga na hiapil na sumala sa ato ng natunan kung ipadayon ang pagbasa sa Juan Kapitulo 10, versikulo 30. Nakaroon, hain ang usa sa mga kalig nato bedro nga uh, tulo gihimong usa o adunay pagkahiusa niya na okay niya yeah. atong basahon reverend ang uh, pagpahayag sa biblia nga adunay uh, tulong nga uh, nahiusa o gihimong usa sa biblia nga uh, king james version english nga uh, version ako pagbasahon dinhi komo mabasa sa 1 john chapter 5 verse 7 gingon sa pagpahayag for there are three That bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Ngasa sibwano nga version sa Biblia gingon ang unang wano city kaya aduna tulo nga nagapamato sa langit ang amahan, ang pulong, o kang Espiritu Santo, o kining tulo o Sarah. Timananan Igalang Rodrigo De Yata. Aside nga katung huwag si 30 nga imong gingon, nga nung nagpatuuman mo nga dili kami, wala namo na mo na nga versyon. Diya, tingali sa among magtutulo. Istahil lang tingali na mo sa imong mga pagpangutana. Pero amo nang gihatagan o pagtagad. Ni apa? Sa Cebuano gingon, bago pagibasa ni Ibradron aduna ano na daw tulo na nagpamatuod sa langit. Naana ang tulo, na-record sa langit kinsaman, ang amahan uno ang pulong ikadua o ang Espiritu Santo ikatulo pero gingon kining tulo usara sa Ingles pa and these three are one gawas nga na record kini sa langit sa ubang hubad sa Biblia kay ang King James version do na may gitawag pod og new King James version yon sa pagkasulti Brad sa New King James Version ang 1 John chapter 5 verse 7. Niyari, ba't nung pag-abasa? O nagaingon na niini, For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Nga kun sa Sibwano, kay adunay Tulo nga nagapamatuod sa langit, ang Amahan, ang Pulong, ug ang Espiritu Santo, og gining Tulo, usara. Balawak! kahigalan og mga mahal na mong tigpaminaw, labi na kanimo, higalang uh, Rodrigo Dayata, ang gigamit sa King James Version, ang Holy Ghost, sa New King James Version, gingog Holy Spirit. Unya, ang King James Version, gingon, for there are three that bear record in heaven. Doon na lugar na tulo, nga, nagpamatuod sa langit, o, na sa langit. Kung balikan tak sa term nga English, na record. Unya sa New King James Version, gawas nga na record o napatik sa langit. Gingon for there are three sa New King James Version. Ha? For there are three that bear witness in heaven. Hmm. Doon na di ay tulungan na nagpamatuod. O testigos kay kanang witness. Alay pagkasulti testigos. Na daw na sila sa langit. Kanang tulong amahan o anak o ang Espiritu Santo. Pero ang gisgutan, and these three are one. Katumba sa I and my father are one. Sa ato tulon ni sila. Karon, kining pagkasulata mga malamong tigpaminaw, mga kahigalaan, labi na sa nagapangutana. Ang uban ni nga mga Bible scholar, dili sila Muhatag og pagtagad dinhi kay dunay ilang gipakita nga rason nga kini daw unang Juan 5 City sa King James version tulo man na sa English lugar o sa New King James version pero kung basahon daw na sa Cebuano kanang unang Juan 5 City di daw na mabasa nga tulo busa ang uban gisupak nila kining 1 John chapter 5 verse 7 sa English Ato sang basahon pag display Brad Ronald, para matagad sa mga uh, nagsunod karon sa atong programa mga langit nung lamdag sa Kenyboy nining mga istasyon ng atong gi pamatudan o giwalihan. O okay, kerib atong pagabasahon mugamit tao kining referensya kining Merriam Webster Dictionary o Merriam Webster Dictionary. Atong pagabasahon kining pulong nga uh, fragment verb intransitive verb gayon dayon to pull to pieces sa Cebuano nga mahulog sa mga piraso unsay katuyuan nga nigamit mi og term nga fragments tungod kay sa uban nga mga iskolar sa Biblia sa original daw nga manuskrito wala na kuno masulat kining gitawag og tulo unya nga na nga hulog daw na nga piraso na di na di na ma susi og unsa na na iskolar sa Biblia dayon nga iyang gisulat nga tulo na nga nagkayusa unya kay wala naman kuno na mong ilang gisupak busa kung basahon daw na sa sibuano dili gani kuno mabasa nga tulo og na may tulo lain ang gituluhan ang pribanini ni Brad uh, Runa a ang puri ba na rib? Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak seventh day Adventist Church ang nakasulat sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 7 ingon na inini ang atong mabasa og ang espirito mao ang nagapamatuod ni ini kay ang espirito mao ang kamaturan. mo nakasulat sa unang Juan 5:7 di ba bikel hmm. kay nagingon for there are three that bear witness in heaven For there are three that by record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, or the Holy Spirit, and these three are one. Pagsibuano na, o ang Espiritu mao ang nagapamatuod din eh. Kay ang Espiritu mao man ang kamaturan. Muna yung nakapahayag. Di ba, mato nila, gidugang lang kuno na sa mga Bible scholar. Pero sa tinuod, mga mahal na mong may mga Biblia nga wala nila ibutang kini for there are three that bear record or witness and even the Father, the Word, and the Holy Ghost or the Holy Spirit and these three are one. Pero gibutang nila sa komentaryo, sa putnot. Ilang ang rason nga. Wala naman guna sa original Pero nga among gidawat ni? Eh, tungon kay kung kinsaman ang iskalar nga nagsulat ni na ana Walay problema namo mo kay tinuod amo lang kining pamatudan. Kay ang Dios Katong nagpabalik niya na kay nawala naman na nahulog man kibalik ka ng porsyona na o nangapiraso dili na masusi kung unsa ang plastada sa pagkasultig yun. Pero na ay iskolar sa Biblia nga gihuna-una nga ni ang nakasulat gigamit ng siya sa Dios para maibalik ka ng mga porsyona na diyan. na mukuha ta nga ang Diyos mo gamit pag yun ay kasakapan. Kuha tang example, brethren, sa panahon, kang Juan Bautista nga nagbautismo, ang mga katauhan niya ito, sa pagbautismo niya, ilagi gi si Juan Bautista nga sila mga kaliwat ni Abraham. O siya ito bang ni Juan Bautista, brethren? Okay, Reb. Ano yeah, sa Biblia nga may tatak si Bintay Adventist Church. Sa Matthew, Kapitulo 3, bersikulo 4 ng nga atong pagbasa ato lang kining ihug na hug na sa pagdisplay sa screen ngunini. unini. O kini si Juan may bisting ang balhibo sa kamilyo o gusa ka bakos ng panit dia sa iyang hawak o ang iyang kanunon dulo ng dugos sa kagulangan. Singko size. O nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem o sa tibuok nga Hodia o sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Hordan o dito sa Suba sa Hordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Sa versikulo 7, gingon. Apan sa pagtanaw niya adaghan sa mga parisiyo o sa mga Sadusio ang bidogok aron sa pagpabautismo, siya mingon kanila, lugar si Juan. Kamong anak sa mga bitin, sa ba'y nagpasidaan kaninyo sa pagkalagi gikan sa kapungot nga o malabot. Otso, sa ingon ni Ana, matul pa sa pagbahayag, pamunga kamug mga bunga nga mahiangay sa paghinulsol. So, mga lugar ni Juan, nga sa mga parasyog sa nga minugo karon sa pagpamautismo. Yan pang gitawag nga mga bitin daw sila lugar sa pagbahayag ni Juan. Sa noybe, gingon, o ayaw ninyo huna na ah, ang pagingon sa inyong kagulingon. Si Abraham, among aman, kaya claim mo ni mga sa sanusiyo, nga si Abraham mo ilang amahan. Kay sultihan ko kamu matod pa ni Juan, nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham, gikan ni ining mga bato. Higa lang, Rodrigo de Ata, mga mahal lamong tigpaminaw, sa nadispre na to, sa nabasa sa Biblia. Si Juan Bautista, Nagbautismo. Unya ang mga parsyo o sadusiyo naghisgot ang mga katauhan sa atubangan ni Juan Bautista nga ningon si Juan Bautista o ayaw ninyo huna-huna ah. ang pag-ingon sa inyong kaugalingon si Abraham among amahan o nang nakadisplay sa Matthew 3.9 nga sulti ni Juan nga Bautista hmm kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan ni ining mga bato wala na sa ilang hanay hmm. dito na sa bato mubuhat ang Dios og kaliwat kasangkapan dito kang Abraham dili dito sa ilang sistema sa realidad nga pagkatao o rasa pero ingnon sa Dios nga kaliwat gapon ni Abraham diri sa bato niya kwaon ang pagpakatao. Nga nung mabuhat sa Dios ang pagpakatao og kaliwat ni Abraham diya sa mga bato. Bato, Brad. Deber sumala sa Biblia. Kay mabuhat man ang tanan sa Dios reb atong pagabasaon mo gamit tag Biblia kining may tatak Seventh Day Adventist Church din hinato pagabasaon sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 nagaingon ini. Si Jesus mitan-aw kanila ug miingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa dios ang tanan mahimo. Timan ana nato, kun tao lang ta dili nato mahimo. Pero sa dios ang tanan mahimo. Busa ang pag sa mga parisyo sa panahon kang Juan ng Bautista nga sila mao ang gitawag og kaliwat ni Abraham. Ingon si Juan Bautista, dili mo maguna-una nga kaliwat mo ni Abraham kay ang Dios makaimo sa pagpa kita og kaliwat ni Abraham gikan ni ining mga bato sumala sa atong nabasa nganoman man mahimo sa Dios ang tanah. di ang punto nga muhimo diay ang Dios og kasangkapan busa katong gipasabot na mo, nga scholar sa Biblia nga gibutangan niya nga tuluto nga na fragment na piraso na mata tong porsyon dito gipabalik niya amo lang pamatud-an nga sa pagdawat na mo, tinuod na, nga na-record sila nga tulo langit. Tinuod o gula na masayop. Oh. Nga dili, mm. kay, tungod niya to, mo lang yutoy among ah, gituhan. Mm. Kay ugwa lugar to, dili may makasulting na itulo sa langit. Bisang di pa ka to. Pero atong pribahana, ato sa gamiton ang punto sa Dios nga mahimo di niya ang tanan. Kay gato sa Dios bisan pa ang mga bato kung magkuhag kaliwat, pwede ang Diyos patubagonya niya ang bato, pasinggiton ang bato, o bisan ang mga sagbayan, pwede mo tubag. O sa mga sagbayan na sagbayan ba si mong balay, o haing sagbayan, On gusto sa Diyos nga iyan ang gamiton, nga murag, magtubag-tubag na umutubag. Iyang patingogon? Patingogon, mahimo. Mm. O siya'y prohiba, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Aniya ang puriba anarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Habakuk kapitulo 2 bersikulo 11 ingon ni ang atong mabasa kay ang bato musinggit sa Dios gikan sa kuta og ang sagbayan mutubag ni ana gikan sa tigkahoy kita mo na higala e, Rodrigo Dayata matinaw o kay ang bato musinggit sa Dios kay mukuha kaniya siya kaliwatan ni bato dili dito sa mga parisyo. Mm -hmm. Kaya -hmm. Kay man to sila kaliwatan ni Abraham, pero di man sila mutuo sa panahon kang Juan Bautista o panahon sa atong ginong Kristo. Kay gipauna man si Juan Bautista para siya may mutulo, nga magsunod niya nga mao si Kristo. Nga, ang bato mo singgit sa Dios gikan sa kuta daw. O ang sagbayan, motubag po ni anak, gikan daw ng sagbayan, gikan sa tiga O nakita na to na gawas niya na nga kapamatunan nga mahimog yun di ay sa Diyos ang tanan, kaya na-record man sabi niya, sa panahon kang Kristo, may mga nagdalaig po niya ka mga katauhan. Hmm. Pero sa pagdalay, gibadlong siya sa mga dili magtuto ng pahilomon. O si bang? sa atong ginong Kristo, Brad eh. Okay. Basahon na ito, Reverend. Kining uh, kasaysayan sa panahon na doon ay may kang Kristo niya. Doon ay may badlong. Pero doon ay pahayag ang ginong Heso ngatong kanila. Ari ko mabasa sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church sa uh, Lucas, Kapitulo 19, versikulo 38, ngadto sa Korinta. Ingunin niyang -in ang pagpahayag uh, atong ihog sa pag-display. Nga na nag-ingon, dalay ng hari, nga nagani sa ngalan sa ginoo, kalinaw sa langit o himaya sa kahitasan. So, mga ito lugar ang mga pahayag sa mga nagtuo sa atong ginong isos. Sa 30 inoy bigingon og sa panon sa katauhan dihay mga pareseo nga mingon kaniya magtutudlo badlo nga gani ang imong mga tinunan Nogor mga pareseo dito na mi istorya ng ato kang Ginoong Hesus nga badlongon tong nagdaig lugar kaniya kang Kristo. pero ang tubag naman sa tong Ginoong Hesus Kristo rid ni sa Korinta at tong pagabasaon kingon kanila mi tubag siya nga nagingon ang Ginoong Hesus sultihan ko kamo nga kun kini sila nagpakahilom pa nga katong naghimog pagdalaig ang mga bato, mao, ang managsinggit. Nakita nato, igalang Rodrigo de Yata, mga mahal na mong tikpaminaw, balikan nato, ang nakasulat sa gibasa, ni hmm. Brad nga, ingon ni Kristo, kay ipabadlong, sila, sa mga parisyo, ingon si Kristo, sultihan ko kamo, ngakon kini sila, nagpakahilom pa, kung wa lugar sila mo hmm. ingon si Kristo, ang mga bato, mauna, ang managsinggit. Sa ito pa, ang bato, mo hinoy mo singgit pamatuod sa atong Ginoong Hesus Kristo kun ang iyang matinunan dili mo pamatuod sa atong Ginoong iso Kristo di ang Dios magagamit og kasangkapan busa mao nganong napihon na mo nga katong iskolar sa Biblia nga nagsulat sa anang Juan Singko City sa King James Version o sa New King James Version o sa uban pang Biblia na man uban nga Biblia nagamit yan ng trigon for there are three that bear record in heaven the Father, the Word, and the Holy Spirit and these three are one tungod kay kamanduan ka na sa Diyos nga mapabalik ka ng istorya nga tinuod nga naa ng tulo dili kay Usara galang Rodrigo Diata ha? dili kay sa uban na ba di sila muuyon nga naa ang Espiritu Santo persona ato napunang po sunod para pagpadayon. Kaya ang ila, duharay ilang gituhan. Kaya kana daw, Espiritu Santo, active force o aktibong gahom, labi sa mga Jehovah's Witnesses. Bisan pa sa Worldwide Church of God, kang Herbert W. Armstrong. Niya, hain dugang priba ang Diyos kung gamiton kang kasangkapan, magdumili pang imong kogon kung ang Diyos mo'y magbuot di ka na makabuot sa imong kaugalingon kay siya na ang naggiya kanimo kun say priba brother niari batong pagabasahon sa kining nga biblia kining may tatak 70 adventist church holy bible din sa proverbio kapitulo 21 bersikulo 1 nagaingon ini ang kasing-kasing sa hari anaa sa kamot ni hiuba maingon sa mga baha sa tubig siya nagapaliso ni ini sa bisan nga siya magabuot. Timanan na nato igalaw matinaw ang nakasulat sa Biblia. Kining hari di ba tao? Hmm. pero may kagahum lugar siya o naa siya sa posisyon as a king or hari. Pero matod pa sa Biblia ang kasing-kasing sa hari basta hari tao mana. Ana sa kamot yu ba? Maingon daw sa mga baha sa tubig. Siya daw nagapaliso nini sa diin nga siya magabuot ug ang imong tuyo og lakaw pa ari kas wala kung lisuod ka sa Dios di ka makahimo nga wala kay siya anas gusto sa Dios nga anha ka sa tuo kun ana ka sa tuo dili gusto sa Dios diya ipawala ka siya daw magabuot busa wa kay kalibutan sa imong kaugayon nga kung mukdahan ka na sa Dios buhato na nimo ang angay nga dili unta mabuhat muna nga gikasangkapan to prove ng kadtong imong gingon ang amahan ug ang anak o saray kay giusama nimo o nahunta dugangan lang nato sa mga nangagi ang pagsuporta nini karon sa atong pagtubag higala Rodrigo Deata but mm. sa Biblia kay tuluman nga daghang sa langit sa unang Juan Cinco city sugda na nato nga na na sa langit mm. og napatik sa langit nga ingon nga testigos dito sa langit. Witness. Ang pangutana kay ang dihisgutan sa 1 John chapter uh, 5 verse 7. For there are three that bear witness or record in heaven. Una, the Father. Secondly, the Word. Thirdly, and the Holy Ghost or the Holy Spirit. And these three are one. Kining amahan, badron. Unsa'y responsibilidad sa amahan. Talidya kang Kristo. Okay. Sa Biblia nga may tatak, Seventh si at Adventist Church, Reverend, ang kining amahan, ang iyang responsibilidad sa atong ginoong Iso Kristo, siya mo'y nagpadala sa atong ginoong Iso Kristo. O kita mo na, igala, hmm. ang amahan, ang responsibilidad daw niya, matod pa ni Bradrone, siya ang nagpadala kang ginoong Iso Kristo. Sa ato pa, ang gipadala si Kristo, ang nagpadala ang amahan. Di magkalahi sila, ang pribanini para kapamatudan ang imong katarungan. Okay, basahon ako. So, ka ka Kaingon ko ng uh, 70 Adventist Church ng Biblia. Hari ko mabasa rin. Sa Juan, Kapitulo 5, Versikulo 37, e, Kingon. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako payag ni sa tung Ginoong Kristo. siya gayud katong amahan nang himatuod na mahitungod kanako O okay, kita mo na E kung si Kristo mao ang amahan Kinsa nagpadala ni na Kristo? Kinsa man din ang Amahan? Di kilahi ang Amahan, ang Amahan nagpadala og kinsa gipadala sa amahan, Mao ang atong Ginoong Kristo. Sa Biblia, Biblia. Bradonal, kinsa ang Amahan nga mao'y nagpadala sa atong Ginoong Kristo, Nga siya mao'y responsibilidad niini. Okay reb, ang Amahan nga nagpadala sa atong Ginoong Hesus Kristo, mao na ang atong ginuong hiubah. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church din sa nakasulat sa Isayas Kapitulo 64, versikulo 8 ingon ini ang atong mabasa Apan karon uhiyo ikaw mao ang among amahan Bisag diya lang takutob no gi-highlight na to pagka makita na nga red highlight mo nang punto ang among but kwaon o ipasabot na apan karon uhiyo ikaw mao ang among amahan ang amahan di ay nga nagpadala sa atong ginuso Kristo. Dili si Kristo o dili si Hiyo sumala sa Biblia? O gitinaw ba sa Biblia nga gitulog yun na ang amahan, na ang anak, na ang Espiritu Santo? Brad Deber? Na ay Reb, atong pag -pribahan sa Biblia nga may tatak is the Acon seventh Adventist Church Holy Bible din sa Mateo, Kapitulo 3, Versikulo 16, hantod sa disisiti. Nagaingon ini, Ugsan na bautismuhan na si Jesus, siya mihaw as, dayon gikan sa tubig, ug tanawa na bukas ang kalangitan, ug iyang nakita ang Espiritu sa Diyos, nga mikunsad nga ingon og sa lampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Bupos kita kadiot Brad uh, Okay sa gibasa pa lang diri na anadaan og sana bautismuhan na sisos. uno Nasisosa. Mm. na si siya may gikan sa tubig si Kristo Isos. og tanawa na bukas ang kalagitan o ang kalagitan na bukas mm. nganu man og iyang nakita ang espiritu sa Dios dito na sa kalagitan pagbukas mm. di na langit ng espiritu sa Dios nga mikunsan igon og sa o nana mm. duha na mm. gikan sa langit na bukas ang langit nakita din ang espiritu sa Diyos igon og salampati sa pagkonsad atong hmm. ida yon brother. Bear. Okay din sa versikulo 17 nagaingon ni ini. Og ani usa katingog gikan sa langit nagingon Kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. timan na nato kining porsyona sa Biblia Nao sa Tristisity gikan sa pagsugod ganina sa sa Tristisness nag-ingon diri sa Tristity o kaniya karon o sa katingog gikan sa langit unsa sa madayang gikan sa langit ikasiyota on sa may gingon ang tingog gikan sa langit rumbo dia sa atong su Kristo ganas yuta unsa sa Kristo na inasya di ikaduha nag-ingon ang tingog gikan sa langit kini mao ang akong anak kinsay ginag anak kanang nasyuta nga mao ang atong ginoong Kristo. Hmm. Unsa man di sa, sa kaimtang nga namulong gikan sa langit, nagpasabot nga mauka na ang aman. Kinsa katong amahan? Nabasa na sa unahan. Hmm. Sa 64.8 sa Isaiah, nga si ba? Unya, naa ang atong ginoong Kristo, nabukas ang langit, nakita ni Juan Bautista sa pagbunyag niya kang ginoong Kristo, nga mikunsan gikan sa langit, na anak kita mikunsad ang Espiritu Santo di kang Kristo o Espiritu ingon og salampate na wadi na o di na pamatudan nga katong tuas sa langit nga nagingon ikaw akong anak tingog tus langit ta di nagingon siya ikaw akong anak siya nga nagsulti amahan na haing puribadugang payag sa Biblia bradon nga ang aman si Hiuba nagtrono gina sa langit kay naasin sa langit. Okay, diyan. ang dugang priba reverend basahon ko sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church. Dini ko mabasa sa Isaiah kapitulo 66 bersikulo 1 ang atong pagbasa gingon. Mao kini ang gingon ni Hiuba, mao amahan. Ang langit mao ang akong truno, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsang dagwaya sa balay nga inyong pagatukuron alang kanako ug unsang dapita ang akong pagapahulayan. Kumao, matin ako. Sa gibasa ni Bradroni, mo kini ang giingon niyo ba? Si ba ba na? Mm. Ang langit, mo ang akong trono. Diin siya nagtrono? Sa langit. Di sakto katong First 1 John chapter 5, verse 7. For there are three that bear witness in heaven. Ha? Doon ay witness. O testigos o magpangimaton sa langit. Or, giingon, for there are three that bear record in heaven the father the word and the holy ghost or the holy spirit tanawa hmm. di na langit, na pamatudan Bisan pa si propetao nagingon siya nga ang iyang testigos na as kahita saan on say peribad brother ber ni ari batong pagbasahon sa biblia nga may tatak SDA con Adventist Church atong pagbasahon dinisa hub kapitulo 16 bersikulo 19 binagaingon ini bisan ngani karun tanawa ang akong saksi o witness atua sa langit o ang nagapamatuod kanako atua sa kinahitasan. Matinaw, ang gibasa ni Bradiver Matut Panyo, bisan ngani karun tanawa ang akong saksi sa English, the witness, mm kisa daw ang iyang witness, asana, atua sa langit. Og ang nagapamatuod kanako matod pa atua sa kinahitasan, kung kinahitasan, nasa kahitasan. Ikin e sa katong nagpamatuon, ni Hob nga saksi, nga tua sa langit, ha? nga nagpamatuon, nga tua sa kahitasan. Brad Mao ang Diyos Reb. Atong pagabasaw ng puriba, din sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church, din sa nakasulat sa Hob, Kapitulo 22, versikulo 12, ingon na -ing atong babasa. Wala ba ang Diyos sa kahitasan sa langit? O ania ang kinahitasan sa mga bitoon? Pagkahalayo nila. O di matinaw nga katong kinahitasan nga giingon ni Hub sa 16, 19, natubag sa Hub 22, 12, nga mauto ang witness daw, nga toas kinahitasan nga nagpamatunia, maudya ito ang Diyos. O niya? dili lugar mi nga ang tulo tuas sa langit og di mi mugamit og first John chapter 5 verse 7 busa tong giingon sa scholar sa Biblia nga nagsulat niya na gidawat namo kay makapribami dili kay dito ube tungod lang kay sa unang Juan 5:7 na karon kinsa man ang sa langit nga Dios na nagpuyo sa kinahitasan na nagpamatuod kang hub ug mao'y ni hub pero naa sa langit ba dot kinsa tong tuas langit mao si Hioba Reverend atong basahon ang priba dinhi sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church ari ko mabasa sa unang Samuel kapitulo 12 bersikulo 5 ingon sa pagbayad matod pa ni propeta Samuel hmm. o siya mingon kanila si Hioba mao'y saksi bato kaninyo og ang iyang dinihog mao ang saksi nining adlawa nga kamu wala makakaplag og bisan unsa sa akong kamot og sila inyon, siya mao'y saksi nakita nato matinaw sa biblia og siya mingon kanila si hiuba mao'y saksi bato kanino kinsay makasaksi sa mga katawan nga gingon ni Samuel nga propeta og siya mingon kanila sa mga katawan gingnan ni Samuel ang mga katawan sakse, si hiuba mao'y saksi batok kaninyo asa man si nagtrono sa langit. Asa man siya ba? Tos sa langit. sayo pa. O sa siya Amahan. Narikul daw amahan. Witness daw ni ang amahan. Nga nasa langit. na eh, napamatunan. And pangdugang dugang priba, Debar nga ang Diyos saksi. Sumala sa Biblia. Nga ang Dios, atong nakita nga mao ang atong ginoong yuba nga amahan. Ni Arib, atong pagapribahan, aprohibahan magamit tag-Biblia, kining may tatak isdei kung 70 Adventist Church, din hinato pag sa Roma, Kapitulo 1, bersikulo 9, nag ini, Kay saksi ko ang Dios ang ginaalagad ko sa akong espiritu, pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita sa iyang anak. Nga sa walay paghunong, ginalakip ko ka kanunay sa akong mga pagampo. ampo Matod pa ni Apostol Pablo, matinaw, kay saksi ko ang Dios Iyang giingon, kay saksi ko ang Dios edi ang Diyos saksi, o niya, ang Dios to mas langit makadaghan na nato nang natun-an ni Galang Rodrigo diata, ata busa sayop ang imong nahuna-huna nga usara do lang sila gikaw hi usahan taliwala sa ilang pagkatulog pero dili usa kana ang atong tibanan nakasulat sa Biblia karon ang gingon for there are three that bear record in heaven the father na pamatud-an nato nga langit si Huba. and the word morning pulong. Kinsa kining the word sa Cebuano Brad Ron pulong. Nga naapo ni nagpamatuod o na kini sa langit sa wapamuan ni sa yuta. Mao -okay kini ang atong ginong Iso Cristo Reverend. Akong basahon ako ng Biblia ng, uh, English version sa King James. Then sa uh, John chapter 1 verse 1 and 2 kama 14. Ang atong pagbasa. Gingon. In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. The same was in the beginning with God. Sa verse 14, gingon. And the word was made flesh, and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Sa Biblia ng version, atong basaon read gingon, ang Juan uno, -uno ng tusa kama Gingon sa pagpayag. Sa sinugdan mauna ang pulong. Ogang pulong uban sa Dios. Ogang pulong mao ang Dios. mausab kini sa sinugdan uban sa Dios sa 14 ug ang pulong nahimong unod na open and close parenthesis tao ug mipuyo ipon kanato og nakita nato ang iyang himaya ang himaya nga iya sa bugtong nga anak sa amahan puno sa grasya ug kamatuoran dia pa daano bugtong anak sa amahan kinsay bugtong anak sa amahan may amahan may bugtong anak hmm. ba? ang pulong na himong unod o tao. Ha? Kinsa man ang nahimong tao nga sa sinugdan pulong? Si Kristo. O, oh, natinaw na nga si Kristo. Sa tagna ba sa Biblia, Bradon si Kristo? Ana abag sa langit? Ana sa langit, Reb. Hindi, ang puri ba? Kaya ano ng Hunang Juan 5 City nga nagid sila sa langit. Mm Hindi, -hmm. basahon ako sa Tatlak 70 si Adventist Church sa Pinadayag Kapitulo 19 bersikulo 11 nga to sa 3 siri akong ingon ini. Ihugna eh, hugna tala. Mm, unahon tang unsi gingon. Ug unya nakita ko nga naabli ang kalangitan. Og tanawa diay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan og matuod. Og uban sa katarungan siya nagapanghukom ug naga pakigubat. Opposite ka diot bradon. Sa imong gibasa sa Pinanag 19:11 sa dili pay sugod so ang 12:13. Si, ang nakita nato dunay na abli na abli ang kalangitan og mm -hmm. tanawa diay usa sa kakabayo nga maputi sa diyang na abli ang kalangitan atong idayon pagbasa brother okay dinhi nato sa versikulo 12 rev gingon ang iyang mga mata murag kalayo nga nangasiga katulugar nga nagkabayo nga ganlag kasaligan ug matuod hatag ang description ng mata daw niini murag kalayo nga nagasiga og sa iyang ulo dihay daghang mga purong-purong Og siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Atong ilapos na sa versikulo 13 ang pagbasa, gingon sa pagbayad. Siya nagasulubog bisti nga gikatuslob sa dugo o kangalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Busa ang gi-describe din hinini, -hini, pulong sa Dios sa English na the word of God. Hmm. Kinsa? Katong nagsakay sa kabayo nga naabli ang kalangitan. O gi-describe nga katong nagsakay sa kabayo ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga unya nagsulob daw ni og biste nga ang bisti gikatuslob sa dugo karon sa biblia unsa ba ang biste nga gipasabot nga mo i-describe anang nagsakay sa kabayo nga gingalan og ang pulong sa Dios nga ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga Brad Ever, sumala sa Biblia. Mau kana ang panit ug unodred atong pagapruibahan sa Biblia nga may tatak SDA kun the Acon, -day Adventist Church nga Biblia din sa Hub kapitulo 10 bersikulo 11 nagaingon ini Imo akong gibistihan sa panit ug unod ug imo akong gitagik sa mga bukog ug mga ugat Timan nato, Higalang Rodrigo Dayata nga kining pulong sa Dios The Word of God, ang ala nini. Nga nagsakay sa kabayo, nga gidescribe, gihulagway ba ang iyang mga mata? Murag, kalayo daw nga nagasiga. Unya, may bisti siya, nga gikatuslob sa dugo. Sa Biblia, pagka maghisgot og dili, literal nga bisti nga nag-amerikana o dili amerikana. Kung dili ang isgutan, imo akong gibistihan. Unsa man ang bisti? Sa panit ug unod, Og akong gitagik sa mga bukog og mga ugat. Pagkagisgutan sa Biblia, nga gibistiyan sa panit og unod, nagpasabot ka na nga tao, gitagik usab sa mga bukog og ugat. Kini di ang gisgutan nga nagsulob og bisti tao di ini, pero ang iyang bisti ani panit man og unod, di tao natuslob kun ini sa dugo. ba ang katumanan sa nagbisti nga unod og panit nga natuslob sa dugo walay ang atong ginung Hesus Kristo ingon nga ang iyang bisti o unod o lawas niya nganong natuslob sa dugo dot kay siya gilansang gidunggab og ang iyang panit uunod, o unod nagkadugo unsay priba sumala sa Biblia Bradrone? okay ang priba re basahon nako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church ari sa Juan kapitulo 19 bersikulo 32 ngadto 34 ingon Busa na nga ang mga sundalo o gilang gibali-bali ang mga bitiis sa nahauna o sa ikaduha nga gipanglansang sa cross uban kaniya. Nga tukang kang ginong isusugan kaya na may nga uban pod paglansang. 33. Apan sa diha na sila kang hisos o gilang nakita nga siya patay na wala na lang nila balia ang iyang mga bitiis. 34, gingon. Apan usa sa mga sundalo midughang og bangkaw sa iyang kilid nga to sa atong ginong isos. O gilayon dihay miagay nga dugo og tubig. Ang kilid sa atong ginong Kristo, walay panit, walay unod. Mga mahal na mong tigpaminaw, Rodrigo de Ayata. No. Sa pa, bukog lang lugar to. Munang nagkadugo, di nakita nga ang iyang biste na sa dugo. Nga naman, kay gidunggab siya og ang lawas nagkadugo description kana sa atong Ginoo Kristo giingon nga nagsakay siya sa kabayo nga nanaog gikan sa langit kay ang langit naabliman nakita dion nga may nagkabayo og ang nagkabayo ginganlag kasaligan og matuod og gitawag usab siya ang pulong sa Dios mo na atong Ginoo su Kristo Unsay katumbas nga naabli ang langit o nakita ang nagkabayo nini, ni, Brother, Ronald Busa, si Kristo ang katumanan. Ani Arib atong pagabasahon sa Bibliya nga may tatak 70 Adventist Church, din sa nakasulat sa Juan Kapitulo 6, versikulo 51, ingunin e ang atong mabasa. Ako mao ang buhing tinapay nga na gikan sa langit. Bisag mo pundo lang kita, hmm. higala lang Rodrigo de Ayata, nakita nato nganong ang langit na abli, kay aron mo gawas ang nagsakay sa kabayo nga gitawag og kasaligan og matuon, nga may biste nga gikatuslob sa dugo lugar mudangat sa kamatayon unya ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga mao diay ratong Ginoo su Kristo kayo gitinaw bago pa lang nabasa ako mao batod pa ni Hesus ni ginoong ang Kristo ako mao ang buing tinapay nga nanaog gikan sa langit na karon kay sa kay sa kabayo ginganlan magkasaligan og matuon, kaya basta matuod ka, kasaligan ka. O di ka kasaligan, di ka tinuod. Si Kristo ba? Matuod ba? Tinuod ba ang atong ginoong si Kristo, Brad? Deber sa pagulagway sa mga na sa nakasulat sa Pinadek, Kapitulo D 19, Pion siyang sa ang atong ginoong si Kristo. Oo, Reb. Atong pagabasahon sa Bibliya nga may tatakis is Acon 7 day Adventist Church. Din hinato pagabasahon sa Juan 14, versikulo 6, nag-aingon ini. Si Jesus mitubag kaniya ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa gawas kon pinaagi kanako. Oh. Gitudlo sa atong Ginoo Kristo nga dili ka makaadto sa kung dili ka makaagi o gawas kon pinaagi kang Kristo. Unya ni Kristo, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. nag nagsakay sa kabayo gitawag og kasaligan og matuon. Giyang ko ni Kristo, ako mao ang kamaturan. Di kung kamaturan siya, di matuod. E ang pangutana naman, ang kabayo nga iyang gisakyan. Literal ba nga kabayo nga gisakyan sa atong ginong so Kristo? Brad Ronald, sumala sa Biblia? Adili, gina literal rib. Ang prima atong pagabasahon, din sa Biblia nga may tatak 7 day Adventist Church, din sa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 45, Bersikulo 4, ingunining atong mabasa, og diha sa imong pagkahalangdon magakabayo ka nga bauswagon tungod sa kamaturan og sa kaaghop og sa pagkamatarong og ang imong tuong kamot magatudlo kanimo og mga butang nga makalilisang busa ang kahulugan sa kabayo nga gisakyan sa atong Ginoong Kristo. matud pas Biblia ho oh. og diha sa imong pagkahalangdon tungod kay halangdon man makakabayo ka unsa man nga mauswagon tungod sa kamaturan. Di ang iyang gikabayan, ang pagkamauswagon, oh. o ang kamaturan. O. Oh. Unya kining nagkabayo, kay ang iyang mga mata, mura magkalayo nga nagasiga, kinsa kini. Sumala so, sa Biblia, Bradone. Okay, atong uh, basahon, Rebelipo 15, kining uh, gingon nga ang mata nagasiga daw kalayo, din sa Pinadayag 2.18, sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church, ako basahon, Reb. Gingon, Pinadayag 2.18. O, nga sa Manulunda, sa Iglesia, sa Tiatira, isulat mo kini, mo kini ang mga pulong sa anak sa Dios kinsang mga mata sama sa nagasiga nga kalayo. Bisag di arata. Mm. Sa gibasa ni Brad Rooney Matinaw, mo kini ang mga pulong sa anak sa Dios. Unsa ang giulagway dinhi sa anak sa Dios? Kinsang mga mata sama sa nagasiga nga kalayo. Di ba mm. na anak sa pinadayo? Mm. Katong nagsakay sa kabayo, kansang ngalan mao ang pulong sa Dios nga gitawag siya kasaligan og matuod na anak sa Diyos. Karon, kinsa ang anak sa Diyos ba ron? Para may si Rodrigo de Yata, na lain ang ama, lain ang anak. Hmm, ang anak sa Diyos mo, atong ginong Isu si Kristo, Reb. Sa Biblia nga may tatak si Binti Church, nung hanggi hapon ako basahon, pero hari kumubasa sa buhat, Kapitulo 8, versikulo 30, ACT, e, ang pagpribagingon. Og si Pilipi, mingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag ako nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios oh di ang anak sa Dios mo si Kristo kansang mga mata mura kalayo nga nagasiga kinsa to sa pinadek disinibi on ang sa trisay. mao ang gitawag og pulong sa Dios nga ang iyang biste gikatuslob sa dugo ang biste unod og panit ang iyang panit o unod nagkadugo kay gidunggab si Kristo. Ingon e na ng pagulakway, naabli ang kalangitan, pag-prove nga gikan siya sa langit. O ang kabayo, dili kabayo ka literal. Tay ang pag-ari ni Kristo, description na sa pagkatao ni Kristo. Pero di sabot, nagsakay pagkabayo. Di man literal nga kabayo. Ang iyang gikabayan, mao ang pagkamauswagon ug ang kamaturan. na sumala sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 45 nga Gibasa, versikulo 4. O niya, kagingon magnaan na siya langit, Witness ni, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. Si Kristo ba? Witness? Brad, de sa Biblia? Oo, oh, Reb, atong pagabasahon sa kining Biblia nga may tatak is the Acon si Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Pinadayag, Kapitulo 1, Bersikulo 5, nagaingon ini. Ugikan kang Hisu Kristo ang kasaligan nga saksi ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Nakita na to nga ang atong Ginoo Kristo saksi. O, oh, di, di siya nga pagkasaksi. Nanasya na siya sa langit. Busa among napamatud-an higala. Ha? Rodrigo de Ayata nga kanang huwan, G30 nga ako ang akong aman, Usara dili kay usana, duhana, na dahimo lang osa. Dili lang kay duha, tulo pero ang tulong, usa. Doon na sila yung Busa, ang unang huwan, Cinco City, na. Daghan pang atong isulti, pero ang oras dili buot. Atong padayon ni Higala kay kinirabang imong pangunta among, amo na lang Kwaon tanan ang mga katarungan sa mga nagakalalain ngalan sa pundok, pero wanis, gipusara nila ang pagtuo nga wala ka ng tulo ka personas. Puslan man nga imong ipangutana. Kay basig nagtuo sila nga nga pamay uban nga ilang sangang, karang ilang ipang sangang, amo ng tukion o dili mahigawan ang tanang magapangutana ka na mo. nalang malangan, doon kay daghan mang magapangutana. pero sundan lamang ninyo kami, amo gid ka tubagon o dili na mo balibaran. Hangtod ang among ikalagad ka ninyo. Gini ang inyong alagad, sa kanginan, Ibanghilista, Reverend Charlie Uinyo, o sa mga sa Master Tomas Dino Sr., o sa sa mga kauban ng Ibanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Dib Saba. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igso Ibang Brother Juan Ronilo Mangalos, kamimingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.